Ko guys, kay magtunapod ko. Padalopi kay maglimpyo. Hello, guys. Sa taas kay mag-ilis. Sugod na ta sa tong trabahoon. Good morning, guys. Tara kung sino na dari. Let's go. Tinig ko guys, zip kay para mo humot-humot. May butangan ang tubig.
Tapos kwarto guys. Maibot naman niya akong map eh. Tapos guys.